Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. O karong gabi una mo na pud ni ang usa ka higayon alang kanato nga matuon na pud ta sa pulong sa Ginoo o before ta mag adto sa ato ang patuon sa pulong sa Dios, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta mga igsoon. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Hallelujah. Tuig na ninyo church kay dako kay nakahimuan sa inyong kinabuhi. Amen. O karong gabi na mga igsoon at tutas atong foundation text karong gabi na sa alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo o ang ato ang foundation text atong pagkakuhaon diha sa Panaltihon kapitulo 4 bersikulo 18. Ang pulong sa Dios nagaingon. Unsa? Ang pagkinabuhi sa mga matarong daw sama sa nagsagubang nga adlaw nga mosabot kasidlak sa kautuhon. Magampot sa pulong. Amahan na mga langit nun, salamat God ni ining matahong nga kagabion ang kahigayunan nga kami makatuon na usab sa imong pulong o salamat God. Holy Spirit, amo ka kanunay gina-acknowledge nga ikaw ang magapasabot sa mga pinasahi nga mga pagpadaya karong gabi una alang sa mga katawhan nila binani mga pulong nga Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi una mga igsoon magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Dangod kay mao man kini ang gikinahanglan sa atong espirituhanon nga bahin, sa atong espirituhanon nga kinabuhi nga moy og sa kuan pa ba kanang moy tinuod tungod kay kining tanan diri sa kalibutan igsoon mga temporary lang man dili mo gini siya pang eternal. Ang atong espirituhanon kinabuhi mo nang eternal walay katapusan pang hangtod sa kahangturan nga makiguban ta sa atong buhi nga Dios mo nang ato siyang atimanon, ato siyang pakaunon sa pulong sa Ginoo. Okay? Karong gabi una ang ato ang tema nga atong paghisgutan is mo kini siyang ginaingon nga ang kinabuhi nga nakatukod diha sa gasa sa pagka matarong. Amen. Kung imong tan-awon, diri sa kalibutan mga igsoon daghan kay tag mga mensahe nga atong nadunggan gikan sa nakalaing-laing mga pastors, nakalaing-laing mga kanang mga lahi-lahi nga mga lingwahe sa mga tao dinhi sa kalibutan apan alang kanato nga mga Pilipino, labi na sa atong mga Bisaya ato ning hisgutan ang pulong sa Ginoo ug sa tanan nga makasabot sa Bisaya atong tun-an karon ang pulong sa Ginoo. Amen. Diri sa kalibutan daghang mga pagtulun-an nga ginatudlo atong madunggan gikan sa nakalaing-laing mga tao apan adunay mga pulong nga usahay dili siya mahimong applicable sa atong kinabuhi. Apan kita nga mga nakasabot sa grasya sa atong buhi nga Dios, mga tao nga nagasalig sa grasya sa atong buhi nga Dios, mo ni ang atong ipakaon sa atong espirituhanon nga bahin tungod kay ikaw ug ako nagasalig man kita sa grasya manang atong tun-an karong gabi una is ang mahitungod sa gasa sa pagkamatarong ang grasya sa atong buhi nga Dios. Amen. Kung imong tan-aw igsoon, ang usa ka kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga ang iyang kinabuhi, ang iyang pagtuo, ang iyang ginalauman is nagasalig lang siya sa gasa sa pagkamatarong. Then dako kay kahimuan ang mahimong dagan sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon. Okay? Hallelujah. Kung nakatukod ang imong kinabuhi diha sa gasa sa pagkamatarong, diha igsoon makita nimo ang tinuod nga kausaban ug pagpugong sa kaugalingon. Ang kay nga naman, tungod ko'y adunay hinagiban nga gihatag ang Dios aron imong gamiton aron ako magamit. Ang mga tao nga nagsalig lang gyud sa grasya sa Ginoo, ang Dios ang kanunay nagabantay, ang Dios ang kanunay nagatabang,
ang Dios ang kanunay nagahatag og kusog, ug ang Dios ang nagahatag kanatong hinagiban nga atong pwedeng gamiton alang sa atong pag-alagad ni kalibutan na well nagapaabot sa atong buhi nga Dios. Kaya kayo mong tan-aon ang unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 8, ngayon sila, apan tungod kay nalamdagan na kita, pinsay nalamdagan diha may amen, kitang tanan, kaysa man nalamdagan, katong nakasabot sa grasya sa atong buhi nga Dios, nakasabot sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Ngayon siya, magbantay kita og magpugong sa pagbuhat sa dili maayo. Gamitan nato isip panagang sa dughan ang atong pagtuo sa Dios ug ang atong paghigugma sa uban. O gamiton nato isip kalo ang atong paglaom nga kaluwasan diha kita nga luwason kita sa Dios. Kung imong tan-awon igsoon, ang mga taong nalamdagan o nakahibalo sa kamatuoran o nagsalig sa grasya sa atong buhi nga Dios, naa sa iyahang kinabuhi ang ginatawag og tinuod nga kausaban, tinuod nga pagpugong sa kaugalingon, tinuod nga paghigugma, tinuod nga paglaom tungod kay ang Dios man ang naghatag ni ini kanato. And siya gamiton nato isip panagang sa dughan ang atong pagtuo sa Dios. Ang atong pagtuig so atong hisgitan atong last Sunday nga atong pagtuo atong ibutang ngadto sa pagtuo sa anak sa Dios, dili nato limitahan ang Ginoo ug atong ibutang atong kinabuhi diha sa grasya sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Tungod kay mo kana ang sekreto alang kanato nga mga believers or mga nagatuo kang Kristo ug nagasalig lang gyud sa grasya sa atong buhi nga Dios. Sa kuno mo tan-aw diha igsoon, ang Dios ang nagahatag ni ining tanan. Mo na makaingon jud ko ba nga tungod lang gyud sa grasya igsoon, wala gyud atoah kini atong naangkon tanan tungod lang gyud sa grasya sa atong buhi nga Dios. Siya ang naghatag sa atong pagtuo, siya ang naghatag sa ato og paglaom, siya ang naghatag sa ato og kasiguruhan sa kinabuhi. Imong tan-aw igsoon, nganong mahigugma ta sa uban tungod kay nabati nato ang gugma sa atong buhi nga Dios nganhi sa atong kinasuluran. Ingon pa gyud ang unang Pedro 3:10 ingon sa diha kay nagaingon ang kasulatan si bisan kinsa nga nagtinguha sa malipayon ug maayo nga kinabuhi kinahanglan nga magpugong sa pagsulti ug dawtan ug sa pagpamakak. Okay. Matud pa dinhi kung imong tan-awon, kinahanglan magpugong sa pagsulti ug dawtan ug sa pagpamakak. Mura ba kung imong tan-awon mura bag ikaw ang naningkamot, di ba? Pero kung imong tan-awon igsoon, kung ikaw nakasabot ka sa grasya sa atong buhi nga Dios, makaingon ka nga ang Dios lang jud ang tanan. Nganong mahimo ka mapugong ganon sa kaugalingon? Nganong makapugong ka sa pagsulti ug dawtan ug pagpamakak? Tungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Tungod sa iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi igsoon. Muna ang kinabuhi nga kung ang imong kinabuhi nakatukod diha sa gasa sa pagkamatarong, kanunay kang nagabati og kaanindot diha sa imong kinasuluran tungod kay nakita nimo nga matarong ka sa mata sa atong buhi nga Dios, limpyo ka sa mata sa atong buhi nga Dios, panalanginan ka, protektado ka sa mata sa atong buhi nga Dios. Unsa pay mga makita nato sa mga tao nga ang ilang kinabuhi ilahang ginatukod diha sa gasa sa pagkamatarong. Okay. Kung imong tan-awon igsoon, ang mga tao nga nagsalig sa or nakatukod ang ilang kinabuhi diha sa gasa sa pagkamatarong is tinudluan o kiniyahan sa Dios. Muna nakanindot ba nga mga butang nga dapat natong mahibaluan kita nga nakasabot og nagsalig sa grasya sa atong buhi nga Dios is makita diha sa tuang kinabuhi kita ginatudluan sa Ginoo, kita ginagiyahan sa Ginoo ug aduna kitay mga kasing-kasing nga matinudluan ug andam magpagiya sa atong buhi nga Dios. Kung mo tan-aw ang Isaiah 54 verse 13 to 14 ang sa diha. Siya, ako mismo ang mutudlo sa imong katawhan. Kung imong tan-awon ba no? O kandiya jud ko makaingon ba nga. Grasya lang gid sa Ginoo ang tanan. Lagi mo wala gid ako Kay sa bisan unsa mga butang nga nagakahitabo sa atoa, ang Dios ang nangitag pamaagi para sa atong kaayuhan. Kung mo tan-awon balikan nato ang 13 siya, ako mismo ang mutudlo sa imong katawhan ug magmauswagon gayud sila pag-ayo. Nganong muuswag ka tungod kay ginatudloan ka sa Dios, ang Dios mismo ang nagtudlo sa imuha aron muuswag ka pag-ayo. Verse 14, mulig-on ka tungod kay magkinabuhi nga matarong ang imong katawhan
Mahilayo ka sa mga muda ug daog kanimo. Busa wala ka ray kadlukan. Dili na moduol kanimo ang imong mga kaaway. Busa dili ka na malisan. Kung imong tan-awon igsoon, ang kinabuhi sa usa ka tawo nga nakatukod ang iyahang kinabuhi diha sa gasa sa pagkamatarong, walay kadlok. Layo sa pagdaog-daog. Layo sa kakuyaw. Tungod kini naman, layo sa kanang makalilisan mga butang. Kaya naman, saad na sa Ginoo sa atong kinabuhi. Saad niya nga ikaw iyahang proteksyonan, iyahang panalanginan, iyahang lipunon. Muna kanang imong na-eksperyensya adlaw-adlaw sa imong kinabuhi nga proteksyon, kanang kalipay, kanang kalinaw, imong nabati igsoon. Dili na imong gihaguan, kana gihatag na sa Ginoo sa imuha aron ikaw ma-comfort o kanang matuman ang pulong sa Ginoo ang iyang mga saas diha sa imong kinabuhi igsoon. Puro gina ang katumanan sa pulong sa Dios. Okay, unsa pa gyud? Unsa pa makita sa usa ka Kristohanon nga nakatukod ang iyang kinabuhi diha sa gasa sa pagkamataron? Okay. Makita nimo sa usa ka Kristohanon ang pagka pinasidunggan. Igsoon, siguro moingon ka nga, karon wala pa man ako na experience nga pasidunggan ko. Igsoon, moabot ang insaktong panahon para sa imuha. Una-una ang ingon sa Biblia sa Roma 8:30 siya. Busa ang mga tao nga gipili na niyang daan, ikaw karon nga nakanungo sa pulong sa Ginoo, may tungod sa grasya sa Ginoo, ningtuo ka kang Kristo, igsoon ingnon tika, gipili na kang daan sa Ginoo wala pa ka na tao. Siya iyang gitawag nga mahimong iyang mga anak. Ang pagpili kanimo, gitawag ka aron himuon niyang anak. Ug ang mga tao nga iyang gitawag, iya usab nga gipakamatarong. Naay gasa nga pagkamatarong diha sa imong kinabuhi. Imong kinabuhi nakatukod diha sa gasa sa pagkamatarong. Then ang Dios siya ug ang iyang ug ang iyang gipakamatarong iya usab nga pasidunggan. Naay pagpasidungog nga moabot sa imong kinabuhi igsoon. Paabutan na, naa gyud na. Dili gyud na makawang ang saad sa Ginoo. Basin moingon ka nga pastor, dito ra man na sa langit ang pagpasidungog ang giandam sa Ginoo. Naa po diri sa kalibutan. Naay pagpasidungog ang buhaton ang Dios sa imong kinabuhi tuohin na. Saad na niya. Kung imo nang hawilan, imo nang ma-enjoy. Pero kung nagtuo ka nga dili na walay pagpasidungog ang buhaton Ginoo. Dili mo na ma-experience, dili mo na nimo na madawat igsoon. Pero kung imo ginatuohan, ginadeklara sa imong kinabuhi, moabot na sa imong kinabuhi kung unsa ang imong kinatuohan tungod kay pinili ka nga katawhan sa Ginoo, kimahal ka sa Ginoo o amumahon jud ka sa Ginoo igsoon. Mas may makita na to. Okay. Ang kinabuhi sa usa ka Kristohan nga nakatukod diha sa gasa sa pagkamatarong is ginadan-agan sa gahom sa Dios. Makita nimo ang kahayag nga gikan sa atong buhi nga Dios mo nagadan-ag kanimo, nagatultol kanimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Ang Isaias 60 bersikulo 2 ingon siya, tabunan sa bagang kangit-ngit ang mga nasod sa kalibutan. Apan kamo dan-agan sa gahom sa Ginoo. Adunay kahayag sa atong kinabuhi. Usahay ang kalibutan maglibog na sa ilang mga desisyon tungod kay wala sila'y maayong panghuna-huna tungod kay ang Ginoo wala man naguban sa ilaha. Naay mga desisyon nga dili maayo nga may kahitabo sa ilang kinabuhi nga resulta sa ilaha nga dili maayo. Apan ikaw, kanang imong kinabuhi nga imong gitukod diha sa gasa sa pagkamatarong, adunay gahom sa Dios nga bundan-ag nga kanimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Bisan asa kamo adto sa imong mga desisyon na ay motudlo ug mogiya sa imo kung unsay angay nimong buhaton adlaw-adlaw sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Okay. Unsa pa gyud? Makita nimo igsoon ang mga tao nga nakatukod diha sa gasa sa pagkamatarong, kabalo ka, walay makapili diha nimo. Walay makadaog-daog nga naha kanimo. Walay sibisan kinsa nga moirok sa imuha, mudaon sa imuha. Tungod kay nga naman, makaingon mo kasi imong kinabuhi nga, Lord, kining tanan imuha, dili ako Dili kita ang mudawat sa himaya ba, si Lord. Kanunay nimong ginatuboy sa imong kinabuhi.
natungod lang yun sa Ginoo ang tanan. Mayroon ka nga sa imong kinabuhi sa imong adlaw-adlaw ay kasagaran mo gud sa tao mingan sila nga ako ang maning gubat, ako aning pagpakig-away, ako aning kinabuhi. Muna sila mapildi. Apan ang mga tao nga nagsalig lang sa gasa sa pagkamatarong, nagsalig lang sa atong buhi nga Dios, kanunay nagaingon, imuha ang akong laban, Lord. Imuha ni akong kinabuhi. Samtang na ako ni kalibutan na ang akong kinabuhi para sa imuha, Lord. Kung mawala man ko, matay man ko, ang akong kinabuhi para sa imuha gyapon, Lord. Kung imong tan-awon si Apostol Pablo, muna yang giningon. Okay, ikaw sab nga nagasalig sa gasa sa pagkamatarong, ingon ana usab imong kinabuhi. Manang walay makapili kanimo tungod ka wala man kay gubat nga imuha. Imuha man gikumitar sa Ginoo tanan. Pero kung imong tan-aw ng Isaiah 54 versikulo 17 siya, walay hinagiban nga gihimo sa pagpakigbato kanimo ang makaunsa kanimo. Matubag mo ang mga sumbong bato kanimo. Mao kini ang panulundon sa akong mga alagad. Mulaban ako kanuna kanila. Ako ang Ginoo nga nagaingon ini. Kung imong tan-aw ligsoon, unsa imong panulundon nga imong maangkon sa Ginoo? Asa? Unsa imong panulundon? Siya walay hinagiban nga gihimo sa pagbakibato kanimo na makaunsa kanimo. Matubag mo ang tanang sumbong bato kanimo. Mulaban kay nga naman mulaban kanimo ang Ginoo. Siya ang nagaingon ini igsoon. Okay. Sa mga tao nga nagaingon nga ako aning laban, ako aning pagpakig-away, ako aning kinabuhi. Mayroon sa Lord, sige, padayon, imuha man ka na. Pero ikaw, nga nagasalig sa gasa sa pagkamatarong, kanunay ka nagasalig sa Ginoo, Lord, imo giting tanan. Walay ako, imuha ning tanan. Walay ako, Lord, imuha ning tanan, Lord. Then mayroon sa Lord, bitaw nak, ako anak nak. Ayaw na ang kuna kay ako anak. Ako ang makig-away sa imuha. Ako ang mubalos sa imuha. Ako ang muprotekta sa imuha. Ako ang muayo sa imuha. Ako ang mupanalangin sa imuha. Ako ang mugiya sa imuha. Ako ang tanan alang kanimo. Mingan ang Dios ana igsoon. Muna klaro kaayo sa kinabuhi sa Kristohanon nga nagsalig lang sa grasya sa Ginoo. Dili gyud bildido tungod kay kanunay siyang nagasalig sa Ginoo. Okay? Next. Sa kinabuhi sa Kristohanon nga nagsalig lang sa grasya o sa gasa sa pagkamatarong, makita nimo ang gugma o kaayo sa Dios nga magapadayon sa iyang kinabuhi hangtod sa walay katapusan. Kuman kini siya nga verse, Salmo 23:6. Ingon siya. Nakasiguro gid ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gipaniguro gyud ni King David diri igsoon nga ang kaayo ug ang gugma sa Dios magapadayon sa tibuok kong kinabuhi, sa tibuok niyang kinabuhi. Kung nakaingon si David ana igsoon, kung imong tanawon ha, si David wala pa naka-experience nga naay Dios na nga namatay sa iya ha. Ikaw ug ako, ang atong Dios igsoon, more than 2,000 years ago, iya nagibayran ang tanan dito sa krus sa Kalbaryo aron ikaw hatagan sa kabulahanan, aron ikaw hatagan sa kasiguruhan, aron ikaw hatagan sa paglaom. Kung nakaingon si David ana igsoon, ingon sabta ka nga ang kaayo ug ang gugma sa Dios magapadayon diha kanimo samtang buhi pa kanining kalibutana ug mupadayon na siya dito sa langit igsoon nga giandam ni Kristo ug sa Dios Amahan alang kanimo ug alang kanako. Okay, kung imong tan-awon ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga madaugon igsoon kadto lamang nakasalig sa grasya sa atong buhi nga Dios. Ingon pagid siya sa Romans 8:31. Ingon siya, walay makapildi kanimo. Walay makapildi kanako. Mo lagi na tungod kay ato mo kumitar sa Ginoo ang tanan. Ingon siya diha sa New Living Translation siya. What shall we say about such wonderful things as this? If God is for us, who can ever be against us? Kinsay makigbatok kanato nga modaog kung ang Dios dapit kanato. Wala ug wala gid igsoon. Siguro moingon
moingon ang kalibutan, kung dili kas kalibutan moingon sila nga dapat mudikit ta sa USA kay sila ang pinaka powerful, o mudikit ta sa China kay sila ang powerful, o mudikit sa Russia kay sila ang powerful. Diri sa kalibutan igsoon, walay makakumpara sa pagkagamhanan sa atong buhi nga Dios. Walay ikatandi sa pagkamaayo o pagkamahigugmaon sa atong buhi nga Dios. Walay pwedeng itupong sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkagamhanan o sa iyang pagkamahigugmaon. Igsoon, kung naamang kay gisaligan dili sa kalibutan, ang imong saligan lang walay lain kundi si Jesus. Kay kung ang Dios uban kanimo, walay si bisan kinsa nga makadaog-daog sa imo. Walay si bisan kinsa nga makapili sa imo. Walay si bisan kinsa nga makahilabot sa imo. Walay si bisan kinsa nga makadaot sa imo. Tungod kay nga naman dapit kanimo ang pinakalabing gamhanan sa tibuok universo, tibuok kalangitan, tibuok kalibutan igsoon. Ang pinakalabing gamhanan imong kauban o imong tigpanalipod igsoon. Hallelujah. Kung imong tan-awon igsoon, grabe kanindot ang saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Munang wala gitay laing hawiran sa atong kinabuhi kundi kinilang grasya. Ang grasya lang gid sa Dios igsoon, mao lang gid na ang atong pinaka the best nga hinagiban nga atong hawiran ug atong saligan aron adlaw-adlaw nga musidlak ang atong kinabuhi. Adlaw-adlaw ang kahayag igsoon gikan sa buntag hadto sa tugtutok. Grabe ka sanag kung ikaw ang imong kinabuhi nakatukod diha sa gasa sa pagkamatarong, nakatukod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Ang imong kinabuhi igsoon according pa sa Biblia, from glory to glory, step by step, na it changes gikan sa kabuntagon ang kahayag hangtod sa kaudtuhon ang grabing kasidlak sa adlaw. Yung sakto atong balikan ang Penultihon 4:18 yung sa ito, ang pagkinabuhi sa mga matarong daw sama sa nagsubang nga adlaw nga mosamot kasidlak sa kaudtuhon. Kung imong tan-awon igsoon ang adlaw, ining mata nimo sa buntag sayo, makaya pa nimo tan-aw ang adlaw. Pero kung magkataas na ang oras, magkaudto na, dili na gid nimo matutukan ang adlaw tungod sa kahayag o kasanag niini. Ang imong kinabuhi nakatukod diha sa grasya o sigasas pagkamatarong igsoon. Ang imong kinabuhi mamahimong mahisama sa kasanag, sa kasidlak, sa adlaw, sa utong tutok nga walay si bisan kinsa nga makapildi kanimo, walay si bisan kinsa nga makaharong kanimo, walay si bisan kinsang makadaot kanimo, walay si bisan kinsang makapugong sa mga panalangin nga kaming na sa imong kinabuhi tungod kay ang Dios imong kauban. Ang Dios, ang gahom sa Dios ang nagadan-ag kanimo. Ang tabang sa Dios uban kanimo. Ug ang Dios anaa kanimo igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Igsoon karong gabi una igsoon. Simple lang kay ang pulong sa Ginoo. Gamay lang kay siya. Apan I believe dako kaayo ni kahimuan sa imong kinabuhi adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Sa imong pagkinabuhi nga nagpaabot ka sa atong buhi nga Dios. Imo ni siyang magamit, ato ni siyang magamit aron atong mahimong panig-inglan o kiya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi diri sa kalibutan. Kay kung wala ang Dios sa atong kinabuhi igsoon, pildi ta, dili na to kaya. Dili ta makasurvive tungod sa kadaotan sa kalibutan, tungod sa kadaotan sa panahon, tungod sa mga daotan nga nagpalibot sa ato, nga nagasamok, nagatintal sa ato, nagapugong sa ato. Apan ang Dios igsoon kanunoy usab nga nagatabang sa ato, nagagiya o nagatudlo sa ato sa kinabuhi nga matarong, kinabuhi nga gikahimo aniya. Ug mo ni ang usa sa mga sekreto igsoon aron kita makadaog ug makalahutay sa atong pag-alagad nga nagapaabot sa atong buhi nga Dios. Atong ibutang ang atong kinabuhi, atong itukod ang atong kinabuhi, atong pagtuo diha sa gasa sa pagkamatarong. Atong ibutang atong pagsalig diha sa pagsalig sa anak sa Dios alang kanato igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. O salamat kay igsoon sa inyong pagpaminaw, sa inyong paghatag o higayon alang sa pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Salamat Lord. Hallelujah. O
Magapadayon ta igsoon ato ta sa ato ang communion. Okay? Kaysa tong ready na sa inyong panimalay diha. Kuhain nyo hang bread and wine para magsabay ta sa atong communion. Okay? Ibayon na ang bread. Sa gabi nga gibudihan si Jesus, may kuha sa tinapay o nagpasalamat siya sa Dios o iya kining gipikas-pikas ibiyang gihatag sa mga tinanong siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas, amoy nag-antos ng sakripisyo alang kaninyo, wata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong lawas nga imong gisakripisyo. Ingon ka sa Isaiah Lord 53, ang imong lawas ni angkon sa grabing mga labog, mga samad, na imong daw sama sa daruhan ang imong likod. O Lord, by your wounds, by your stripes, we are completely healed. Lord, I declare that, Lord, tonight, we declare tonight, Lord, that by your stripes, we are healed. Lord, ingan kasi mong pulong. 1 John 4:17, kung unsa ka karon, mausap kami. Lord Jesus, wala jud kani mong pulong God niya kung unsa ka kani adto kundi kung unsa ka karon tungod kay naa ka diha sa trono sa Amahan. Malipayon. So are we in this world. Naa ka diha sa tuo sa trono sa Amahan naglingkod uban sa grabing kadagaya. So are we in this world. Naglingkod ka diha sa trono sa Amahan Aba uban sa kalipay. So are we in this world. Walay balatian, way kadto sa balatian. So are we in this world. Naa sa kadagaya. So are we in this world. Salamat Lord. Kung unsa ang imong posisyon, kung unsa ang imong gi-enjoy diha sa trono sa Amahan, mausap na ang ma-enjoy samtang naa ka ni kalibutan agad. Amo lang gina-claim, ginadeklara sa among kinabuhi. Nalaygon ka sa wala katapusin in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Bayan na to ang kupa. Sa mga gabi ng kabudihan sa Jesus, mikuha sa kupa o nagpasalamat siya sa Dios o giya kining ihatag siya matinan nagmingon siya. Kini nga kupa nga nagsambulo sa akong dugo, mga nagdala sa pagkuminantin na walay katapusan, wata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matakaon o sa matag-inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong dugo nga magiula dito sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo nga nagpasaylo sa among mga salagikan sa among pagkabata karon hangtod sa balik ka. Ang dugo nga naghimo kanamo ang ngayan ug ang nag-abli sa trono sa grasya aron kami makaangkon sa grasya sa panahon nga kami makinahanglan. Salamat Lord Jesus dahil sa imong dugo nagadagay dahil makaayuhan mga panalangin. That's why karong gabi una amo kanang gina-claim, ginadeklara sa among kinabuhi ang kanang among panalangin, kanang among makaayuhan maga-manifest na sa matag usa ng kinabuhi. We honor you in Jesus' name. Let us drink the wine. This blesses the body of Christ. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Lord, nining kagabion ka. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayong Ginoo. Salamat, Lord, sa imong mga walay paglubad. Salamat, Lord, sa imong mga pulong, God. Salamat, Lord, sa mga katauhan. Ikaw nakikuban, ikaw nagkapanalangin. Salamat, Lord, karong pulong, God, nga imutong silyuhan. Salamat sa pagsilyo ni adto nga dito milabtan sa kaaway ug magamit na mo to Lord, mahimong giya na mo Lord sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat, Lord, sa tanang source of income sa mga katawhan God, sa pamilya sa inyong kabilang in Christ. Salamat Lord sa pagpakikuban. Salamat sa pagpadlong sa buhat sa kaaway nga nagahilabot sa ilahang mga source of income. Salamat Lord, ikaw nakikuban. Salamat God ang pamilya sa inyong kabilang in Christ. Aban kay Pastor Name, kay Sister Yani, salamat Lord sa pagpakikuban kanila. Salamat sa kinabuhi Lord, salamat sa paggamit kay Pastor ni God, pag-provide sa pagkinahanglan, financial, physical, material, spiritual, favor Lord sa tanan niyang pagkabuhaton Lord, and sa iyong kinabuhi Father. Salamat Lord kay Sister Yani sa kumpletong kaayuhan physically. God, salamat Lord, even Lord ang tanang miyembro sa inyong kabilang in Christ, ikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders God, sa tanan Lord nga church diha sa inyong kabilang in Christ Father. Salamat Lord sa tanang igdulungog nga
nakadungog karong gabi na sa akong tingog. God, salamat Lord sa imong pagbisita sa ilaha, pag-comfort sa ilaha, pag-ayo sa ilaha sa may ilang gikinahanglan, financial breakthrough, physical breakthrough, and material breakthrough. God, financially nga breakthrough sa ilang kinabuhi mag-abot Ginoo. Salamat Lord sa imong mga walay paglubad nga nag-uban kanila. Salamat Father. Even Lord, ang naso sa Israel, we declare blessing, shalom, salvation. Naso sa Pilipinas, Father, our President, our Vice President, Lord, ang tanang nagadumala sa naso, Father, I pray, and I declare, God, yung pagkamatarong, Lord, may magahari, sila makasing-kasing, God, God, ang kaluwasan, Ginoo, sa matang pamilya, God, ang wisdom, Lord, alang sa pagdumala sa naso sa Israel, sa Pilipinas, God, I declare, Father, that Philippines is for Christ. O salamat, Lord, even Lord, can place in your covenant in Christ, Lord, we continue and declare and claim that place, Lord, belongs in your covenant in Christ. Salamat, Lord, sa tanang butang. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa matang usa. Salamat, Lord, sa imong grasya ug pabor. O karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magatabang kaninyo, ang Dios magasapuan kaninyo, ug ang dungog himaya gikan karon ug hangtod sa wali katapusan. Ialaman sa tong buhing a Dios ug ang tanang anak sa Dios, moingon og amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay, paghatag o panahon alang sa pulong sa Dios. I know and I believe dili makawang ang inyong paghatag o panahon para sa pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang magdala sa inyo sa kadaugan, kalampusan sa Ginoo. Amen. Igsoon, hapit na pud ang ato ang Thanksgiving. Prepare ta para sa atong Thanksgiving. Ako gina-encourage sa ang kadaghanan tungod kay atong Thanksgiving, pagpasalamat sa Ginoo sa mga butang wala pa nato nadawat. Ato siyang pasalamatan, mo nang ginatawag og the Christian, the believers will live by faith and not by sight. Amen. O kita ta og maadlaw, alas 9, alas 9 GS magsugod ato ang devotional, alas 9:30 magsugod ato ang church gathering. Okay, bye bye. God bless. Shalom. Ingat.